Aniya karon ang second to the last contingent, contingent number 4, Kwantog Manhon Cultural Troupe sa Barangay Kwanos, Tubod, Ugman, Duang.
dito sa langit. Ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Diyos langit nung hari, Diyos samahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Daghang salamat, contingent number 4, Kwanto Manhon Cultural Troupe of Barangay Cuanos, Tubod and Manduang. They would also like to say thank you to Tubod National High School faculty and staff.